Gigahinan og 160 million pesos nga medical assistance ang mga indigent nga pasyente sa Davao de Oro. Kini human sa gihimong ceremonial signing sa Memorandum of Agreement tali sa provincial government, Department of Health Davao Center for Health Development o sa upat ka provincial hospitals nga gilangkuban sa DDOPH, Laak, Montevista, Maragusan ug Pantukan anang sa medical assistance to indigents and financially incapacitated patients program. Tag 50 million pesos ang gigahin alang sa Montevista ug Pantukan ug tag 30 million pesos ang Laak ug Maragusan Provincial Hospital. Kaganiha, Oktubre 15, 2025, gihimo ang MOA signing sa Activity Hall sa Provincial Capital atol sa pinakaunang Medical Officers Forum sa probinsya. Gilasab ni Governor Raul Babanglo ang mga doktor nga nanarbaho sa upat ka provincial hospitals ang ilang dedikasyon sa pagserbisyo sa katawhan.